Grace, Unsa man? Paggaling na ko diha. Pagaling. Pagluto ba, pagluto. Nya na. Sa may trabaho din nimo. Dapat ko importante gibuhat. Pagluto na ba kay ang bata ko? Dapat ko importante gibuhat. Gutom na ba? Magkakasabot Kasi importante nimong gibuhat, sige ra man kag tan-aw sa imong naong diha sa cellphone. Nako ipasa ni ba? Pasa ko ng requirement. Pagluto na ba? Pagluto na ba? Pagluto na. Bulat ko dragon na. Pagluto na ba? Napatay importante kini basta trabaho na ko ni. Gigutom na ko ba og ang bata? Ah, nya na. Namay kanon dira. Pagluto na ba? Pagluto na, pagluto na. Gahian ni magulo oy. O taon na ba? Magpasa sa ko ni. Pagluto na ba? Pagluto na, pagluto na, pagluto na. Pag wala Pagluto na ba? Sa manay para lang mo. Pagluto na ba? Gahian ni maguloy na. Kaon na ka dira may kanon dira. Kasi kaunon niya wala man ka nagluto, way sudan. Tanawang kaliro kung wala ba? Way sudan. Tanaw kaliro ka tanaw. Asa man? Tanawa. Oh, wala lagi sudan oh, tanawa oh. Oh, kasi sudanan na oh. Ito Oh, way sudan, way sudan. Na. Pakon sa kaldero na. Huwag na sa kaldero. Gani no nalagi kan, oh, way sudan ba? Paglutog sudan. Ano ni teka? Ang sino to na to diha? Kan abo. Paglutog sudan basig laparohon ti karon. Na. Paghaling diha bay kay mamalit kog sudan ron. Antay ka ha. Wa pa ka nakahaling diha kay ang sudan. Lutuunon biya. Kaltsuhan tinapa. Sige raman magkuan sa inyong cellphone. So, paghaling ay man ibaga ni. Saan mo kami ron? Aray teka. Mao ba ni? Abala siya oy. Ah, hay, ni mo sigaw sa man ni oy. Saan mo kami ron? Pirong be? Saan? Aling karon. Ay, sige, gaw-gaw diya ba? Ay, sige. Na. Ay, sige, gaw-gaw diya. Na. Puyo lang ha, puyo lang. Puyo lang ha. Sige, pilak na. Ako nung mahilak man ka. Gibadlong ra man ka. Ayaw ba? Ayaw ba? Wala mang diya ha. Ay, sige, lak-hilak diya. Nagaling ko ba? Nagaling ba ko? Lisod kayo. Lisod kayo ni halingon na. Unsa na ni? Asa mo ko maghaling ani ron? Saan mo kami? Ay, lagi si Banha ba? Hilom ba? Hilom. Matakahaling aning trabahoan eh. Pa, papansin ko kahaling dugay na kayo. Saan man ko ni? Uy! Woo! Ning kahuyan eh. Musiga. Nakay. Ay, lagi sigbanha, lagi diya, lagi. Ay, sigbanha ba? Saba ba, saba. May sudan oy. Unsa may sudan akong Grace oy, di biya mo kaon ang bayhanan nagway sudan. Mangita lang kog gulay diri sa palibot oy. Sila ni kahuya. Unsa man ni? Uy, Abay agi be. kita, uy, na. Wa pa ka galing? Dugay kay kinotraw na mong ka hawi o hilang kan kayo. Ano nga galing na diha ba? Mami nang lisod ang haling mong kagon ka. Baka kagminit. Lisod ang haling diri daw. Lisod magkikinaw Di ni mo paghaling di ka kabalo. To haling oh. Ikaw haling, ikaw kay gipahaling no nya. Ako'y palingon nimo. Dugay kay kay musigang kahoy nimo. Papadyo kay mga haling diri oh. May haling. Di gyud ka kabalo mo haling, pila ra paghaling Grace. Oy, sa muka nimo oy, wala naman kay nahimong trabaho. Lisod kay kalingon oh. Haling din na mo haling. Ika na paghaling Grace, dito na nagsindi na. Pangitag silupin ba? Ano nga duwang mo kay haling diri oh. Usa man ka Karon oy. napatay trabaho dito sa to. Wala kay trabaho, magsigira kag cellphone, di pa gyud ka kabalo mo haling. Ang bata pasagdahan ra nimo. Dunganon pa nimo trabaho nimo diri na. Trabaho nimo ni. Ikaw pangita dito po ano. Ako'y haling diri. Dala, dala, dala. Magulay ra ta kay may sudan. Oh, mao na. Oh, mao na problema nimo. Sige pagdali niyo, umalay kay sudan dala di ay. May sudan magulay kay kuno, mangita kog gulay yon. Paghaling diha. Mao ni uli pa man kadiri mangita na do. Nya imo paghaling diha, nahaling na. Sus. Ug nanaw ta ko'y gulay. Sige, kuha na sagpaon ti karon. Ug nanaw ta ko'y gulay, naluto na. Unsa pagkaluto, wa nahaling, way siga. Nagsiga ra na imong mata. Grabe po ka, oy, pati paghaling, di pa nimo mahimo. Oh, di jud ka kabalo mo haling ba? Perting basaan ka. Ibulan sa dito. Bulan. Imudmod di ka na. Ay dako. Ay dako Mudmod ko lang. mura daw. Ano ko, na, basig sagpaon ti karon. Sige, sige mura na. Mum na. Basig, ay sus, pagkalamian na lang gyud nimo eh. Ikaw may isunugo na ko ron di. Ay Ay dako, dako ikon kuan be, ay dako ikon kuan be na. Natigulang na lang ka, di pa ka kabalo mo haling. Ikaw gani haling. Dako na lang ka. Haling gani, Ngano haling. ako may palingon nimo? Ngano ako may palingon nimo? Ngano ikaw dapat mahaling, ikaw dapat mahaling. Haling ka na diya. Uli, way wa be kisudan na biya. Paisudan ka ilalalo kay way baligya. Yang ano ulilay pa pagkadre? Pagulay ra ta. Pagulay dito. Di ba ka mukha way sudan ha bisag atihan nimo? Ulayan na oh. Tinan mo kalami na lang yun nimo. Na, basig bateron ti kaaning palwa ron. Nakanahimo di na magsigin lakit cellphone, bate-bata imo pasagdahan. Musa man ko na gilatan ko na diha. Imo kay pasagdahan no, wa nimo gilata, imo nang pasagdahan. Yang matagak na silong. Asay kataga ka na rin bangag diha. Unsa man lang diha oh. Dugay kay mo uli. Diyos sa kabalo. Paghaling diha. Pakaong. Ay ingna nga at pati paghaling ako palingon nimo tudluan pa ka. Naniguang na lang ka sa abuhan. Amyo ta ikaw pangitag, ikaw haling diri ako pangitag gulay. Ay Grace, naniguang lang ka sa abuhan, di pa ka kabalo mohaling. Ikaw na niguang na imong edad, di ka kabalo mangitag sudan. Ibalik tag sudan, mangita ko gulay. Di biya ka no, basta biya nimo artihan no. Mangita unta Di ka mukaon. Karon. Di ka mukaon kay gulay. Way sudan, basta ang artiha. Ah, di ko mukaon kay bahaw. Kalami ra sa paon. Tag kahoy kating masaaw. Sos. Ako pa'y kuan ano, ako pa'y kuan. Paghaling na di, wa pa ka nahaling oh. Ano kay pakahuyon, ulan-ulan. Paghaling ba? Sikaran ko nang naong nimo ron. Sus, tingin ako kay bungalan, sige pakaon. Sige daw, sige daw. Gahi na kay kabayhana ka, wan ba kay mahimo tibok adlaw, magsira kag atubang ka na imong cellphone. Kabalo natay mga rekano si mabasa ipahaling-haling punta dire. Sundog-sundog ka anang igsuon ni Dodong magsirag TikTok. Mo na inyong nakatun-an, magsige mog barkada ana. Nga bitang palitan ko nimong cellphone sa Sos. laman nimo. Gahi na kay kag ulo, sukad nag Bantay kag makuykuyog pa ka ng bayhana ha. Kay dito na ti ka papuyon. Nya man namay nakaglain. Alangan kay tungod sa iya na kuan ka, influence ka. Magsirag TikTok ay nahimong kuan ah, tibok adlaw magsigig kuan. Kaum gani utag sayo sig butbit ang bula. Lami nimo sagpaon oy. Kaon na si mong bula ron. Sigsagpaon ti karon. Bantay lang kag di nimo mahaling guys ha. Halinga na diha. Halinga dire. Siksikaran ko ng dagway nimo ron. Ali diri kay. Mo asa naman mo? Pagbutag asa mi. Hawa diha. Ay sig. Uy, ano mo ba? Okay, kakahaling. Hawa ba hawa. Okay, kakahaling dire magsige na kag lakaw-lakaw. Hawa. Kay pulos. Damay-damay pa na nimo bata. Sa paghaling. Sa kahuya mo man. Kay balik.